Pakuha ang tubig, mami. Maadjong butag may gala si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Gisugdan na akong ubo. Kaning akong ubo may gala. Musugod ni siya nagatubang ng kus microphone. Mag-adjust pag gani ko dire sa mga kuan. Mag-adjust pag gani ko sa akong mga headset, kanang mga cellphone dire gatubang sa ako. Muubo na dayon. Santa Cruz Dios malibang manguros. Maadjong buntag kalibutan kay live ta sa Facebook may gala. Unya na ng kuan ang YouTube mo live na siya unyang hapon. Ako ma-upload na ko kanang buntaga. Basi makuan ako makita na yun sa YouTube. May man to sa YouTube may gala kay mabalik-balik pa na yung tanaw mga pinakasimana kay kuan man kanang kuan man. Ang tawag aning recorded man siya di para sa Facebook pila lang ka seconds labaw na sa akong wall nga sa pila ka libo na mo kuan mo upload di yun di na mo makita so sa YouTube nagyo advantage anyway katong lagyo kayo mahigala na tigpaminaw na ako nya Biyernes ug Sabado Biyernes ra gyud mo makaani dire kuan kanang na akong anak ako nang gi-assign akong anak na surgeon gihapon nga mutanaw sa inyo sa Friday. Mao lagi naapoy pagka kuan ning akong anak nga mamili magpasyente. Para sa ako god sa una may gala dili man ko butan-aw og kanang ubosipon. Asa nagkadugay kay mohangyo naman ang papa, ang lola, ang tiya. Do tanaw kaya gani ni mag-opera ubusip-on lang dili. Siyaro no. Ako po din noon may gala sa una tapulan yung gumutanaw og kanang mga internal medicine bago sa ko opera ra. Nagkatiguang na realize na ako may gala nga ang expertise gid sa tao, ang expertise sa usa ka professional. Magkadugay lahi gyud kay may maghuna-huna may gala. Lahi gyud. Kani ako istorya sa inyo, di na ako i-mention ang pangalan, di pa na ako isulti ang kinsay mga kuan asang hospital. Aron maka-realize mo unsa ka importante ang doktor nimo tiguwang na. Ayaw po nang kakurog-kurog na. Kana bung ma-inlove paghapon ang 40 ba? Kana kung video gwapo lang gyapon bisag tiguwang na. Ang sa ganito, sa tiguang, ang sa gitawag ato Jol, tiguang ng kuan ng mahilig, kalimot man ko ninong bagsoy ana. Dagang ito mga pangalan sinong bagsoy ba kapoy naman mo anunsyo dire may kalimutan kong idol dire. Relax man ko kay magistorya. So balik ko sa akong istorya sa karon mutaga. Paminaw lang mo kamoy mo desisyon kung tama ba ko sa akong isulti. Kay kani maka-realize gyud mo gyud nga ang usa ka doktor bisan pag human nag-graduate gikan pa sa Amerika gikan pag-asa siya nag subspecialty nga unsa siya ka espesyalista dili yun makakumparar sa usa ka kuanan kanang tiguang nga doktor. Kay ang panghuna-una na mo mahigala magkadugay ma-refine na mo siya ba. Ultimong ubo. For example, ubuhon ka. Dili man ko ma-satisfy nga moingon lang giubo ko dok. Di yung kumuto kana na ba? Mangutana ko. Sige ka maghutoy sa buntag. Mahutoy ba kagabi Kabalo ba na mo tanaw imong ubo og grilo? Paggabi na gani, mahigda na gani ka. Mungutoy na ka. Kabalo mo tanaw og grilo na imong ubo. Mangutana ko ana may gara. Dili ko may mo diretso sulat dahil og resita. Dili pwede. Pagka man na mangutana ko unsay color sa prima. So na ay color coding. Moingon ka nga puti man akong puti akong prima. Oy.
Di duha na ko pangutanon. Kusig ko man ka mo sigarilyo noy o hubakon ka. Moingon niya, none of the above. Ha? Dili hubakon, di mo sigarilyo. Di tuwa na. Kutaw na ang kuan libog. Libog na ka. Asa man ko paingon na ni? So, mangutanan na rin ka. Do. Ay, noy. Kung maglisod ka ginawa, galisod ba ka ginawa? Minsan mo lisod lagi do, kadiha na. Ang next question, anak noy. Ang next question sa doktor na iwan, kung kabalo gyud siya, unsay lisod? Pasulod sa hangin o papagawa sa hangin? Dako kay nagdiferensya ba? Pasulod gani sa hangin, siguradong dili na siya hubak. Sigurado nga wala gi tableta sa hardware ba? Tuwa sa butika. Ha? Munay tama nga pangutana noy. Maglisod ka ginawa. Ang next question sa doktor niyo is, unsay lisod sa pagginawa? Pasulod o paggawas? Kay kumingon ka nga, lisod ka ipagawas ang ginawa na ko. Vacation. Ay, lain. Nga kumingon siya nga, lisod pasulod, lisod paggawas, lain po na ba? Lain na ang diagnosis, ana. Mao na siya no, nga, kung ang imong doktor, iko na, nag-training lagi kuno sa Amerika, pero wala man siya na sanay sa unsaon paghimo sa imong history. Kaya ang history is the most important aspect of consultation. Sa Bisaya pa, ambot lang. Ha? Sa tinuod bitaw ay gala. Makatawag yung ko anang naimabot sa akong pasyente gikan sa 3 ka doktor, 5 ka 4 ka doktor. Maingon man ko, nang before na nimo ihampas tang imong resita sa ako mga chest x-ray sa akong naong mutana sa ako. Pwede ba? Inga naman ko usahay nang sarcastic kay pagpangutana kay mingon man dok. Nagpakonsulta na miglaing doktor dok mo ning tambal gihatag og mo ning resita gi x-ray aray nga. Wala, di mo na importante sa ako nang. Ang importante sa ako ang himong history. Kay ang history, kung tama ang akong kuha sa imong history, di na ko magsalig sa imong doktor nga konsultuhan nimo sa una. Kay useless man to. Nganong wa man ka maayo sa tambal niya kung tinuod pa. Mao nang pangutana. Noy, binugoy ng istorya na to dire baga naman kasabot mo. Okay. History. Ang ikaduha ana noy, examino gyud kag ang examination, supposed to be mahigala, ang examination is composed of 4 aspects. 4 aspects. Sa may Bisaya sa aspect. Patay kang bata ka. Dr. Darla, unsay Bisaya sa aspect. May buntang ninyo diha. Mo live sa Facebook. Daghang doktor dito diri mahigala nananaw. Crush siguro sa ako. Pati po sa Amerika, tanaw po. Maadjong buntag diha, lalain. Maing buntag po diha sa California. Maing buntag sa New York. Buti mo ka sa kakaron. Okay, so usa nang 4 aspects sa physical examination. Ay. Kasi karon na siguro mo kadungog anino. Ang 4 aspects of physical examination is palpation. Unsay pasabot sa palpation? Gunitan ka sa doktor noy. Maubo, sakit sa tiyan, naay bukol, naay sakit dili sa kilid, gunitan gyud ka sa doktor. Palpation ang tawag ana noy. Gunitan unsaon nimo pagkahibalo ng sakit sa imong tiyan kung di ka mo gunit? Palpation ang tawag ana noy. Kung dili mo gunit ang imong doktor, X. Dili na siya kapasa sa iyang clinical medicine. Palpation. Kamo mga doktor diha nga kuan, incognito. Di lang yun mo pindot diha sa inyong kuan pero hadlok mo makita na ko inyong apelyido. Palpation. Number 2, auscultation. Unsa man ang auscultation mga manang? Stethoscope. Walay maka-substitute sa auscultation. Maski pag X-ray, CT scan, ultrasound, wala tanang sound pildi sa auscultation.
Ngano man, ang auscultation noy, maka-differentiate kung hubak ba na imong problema nga ubo o pneumonia. Atay kang bata ka karon lang mo kadungog ana no. Dili day X-ray ang maka-diagnose og pneumonia dok, dili in town. Ha? Kung kay balo ang imong doktor mo gamit sa iyang stethoscope, makahibalo ka na siya nga nagtubig ang imong baga kaysa pneumonia lang. Sa diferensya sa tubig sa baga o sa pneumonia? Dako kayo noy. Kung thermos pa na noy, thermos. Amot kaila ba mo thermos? Ha? Kung thermos na siya, ang pneumonia murag lawa-lawa lang mga kuan na to, mga gi agop-op lang to inyong thermos way gamit. Mo nang pneumonia noy. Pero kung na may tubig sa baga, na tubig sa sulod sa thermos, mo na siyang diferensya. Nya madungog na sa auscultation noy. Dili pwede na nga pa X-ray para may bawang kung pneumonia wala. Wa mo kiyaw nga kami sa 1980 paingon sa 2000 walay chest X-ray nga i-request without giving medication first. Kamo mga tiguang nga doktor nga tigpaminaw nako. Agree gyud mo gyud ba? Sa una may gala 1980 to 1990, may ganing maka-order kog chest X-ray kaisa sa kabulan. Kaisa sa kabulan. Karon kada lihok chest X-ray, kada lihok chest X-ray, kada lihok chest X-ray niya ang resulta ba sa chest X-ray karon tanan pneumonia wa pay normal. Ka-notice mo na Dr. Della kamo ni kamo mga doktor na diri sa akong screen. Ka-notice mo nga tanan chest X-ray karon na pneumonia. Asa ginabuhat na ako ana noy? Reading chest X-ray pneumonia. Akong paminahon yun. Paminahon. Sige. Ginhawag laom, noy. Ipagawas, noy. Ha? Akong paminahon kung nagay pneumonia. Wala. Gyug ko'y madungog nga RALS. Unsa man ang RALS, noy? RALS. Unsa man itawag. Ha? Kaning mga mga batanon, ang ilang tawag kay kuan. Dili naman to RALS ang ilang ginabot. Crackles. Crackles ang ilang terminology ana pero wala na sa libro ng ilang terminology ang tinuod yun ana RALS yana RALES RALS. So imo lang paminawon sa stethoscope noy basig di ko mahuman na ko magistorya ko sa iyo tanan ba. So pag madungog na ko pag may stethoscope ko paminawon gyud ako pag inhale pag exhale wala ganin na plema ate ng X-ray hana. Tiyo mo na mga higala. Ang chest X-ray, ang radiologist is dealing with shadows. Wala gid in tao na siya kakita og pasyente. Wala na siya na interview. Wala na siya ma-palpate. X-ray, shadow. May pagmukanta ko, the shadow of your smile. At tiyaw mo na, parang sa damgo lang. Ang chest X-ray. Samantalang auscultation noy. Ang stethoscope sa doktor. Live ka maminaw noy. Padayon og napaingon Dr. Derladre, padayon pre. Basic gyud tirada. Basic gyud tirada. Bitaw na pre. Yung say masuya gyud ko aning makita na ako ng reseta wa gani gunitan og stethoscope gamit og stethoscope wala gyud ay naingon ko sa nakoy isa ka pasyente may gala sa Davao sa isa ka hospital dili Davao ka gipa mabak sa ako musimang sa ako may gala musimang naglisod ginawa sa ang pasyente naglisod dili po din yung lisod nga dili po din nga anak paspas ba? Anak siya ba? Nagpaspas gid ang iyang pagginawa. Kung siya gihimo sa doktor, gipa ABG. Unsa man ang ABG? Arterial blood gas. Pagtanaw sa arterial blood gas kay 90% lang man. 90 yan, 90. Unya, di
Ingon dayon sa giingnan dayon niyang pasyente nang kinahanglan ka tubuhan ba? Di ting sukuas pasyente oy. Anong tubuhan man ko ninyo nga makinawa pa man ko? Unsa man na siya? Ha? Dili mo mapatubo-tubo sa ako kung dili mo mananghid kang doktor kagabi. Alangan kay die hard kani ako nga pasyente may gara niya sige paminaw sa doktor sa kanginan di MD na pod. Ha? MD gyud. Murag doktor pod. So, ayaw pataka og tubo-tubo. Mo ginawa ba ako? Di tawag sa ako may gara. Pagtawag sa ako, "Do, sir, yung pasyente nyo 90% ang ABG. Oh, ang saturation percent sa oxygen. Ano di? Sa may problema dai? Kailangan na intubate. Wag ka kiyawi. Pero tinakusuko may gala. Dili na nyo hilabtan ang pasyente kung muingkog dili o mugo ko. Ulat gyud mo gyud. So gingnan ako ipatanaw na ko sa akong pulmonologist nga partner may gala. Wa gani gi stethoscope. Wala gani gi usa pa EBG ra. Kung magsalig ang usa ka doktor sa laboratory, wala na siya pulos ba? Wala gina siya pulos gyud. Kaya ang laboratory is only an aid to the doctor's utok. So, example lang to ha. Example lang to. Auscultation. Unsa ikatulo? Percussion. Unsa man ang percussion oy? Ha? Unsa na percussion oy? Ang percussion oy, dukduko na imong baga. Dukduko nimo. Kay ana kay kani nga dukduk noy, di pod martilyo ha. Kani nga dukduk ba kana ba? Can differentiate between plema o tubig. Tiaw. Sus in town. Naana sa among education, medical education, nga di nami magkinahanglan og laboratory. Ha? Okay, baliktad naman ron may gala. Ang laboratory na may himo-himoon bago ka magsalig dito sa laboratory, kadaghang laboratory may gala nga palpak. Bago lang, last Thursday, ipa-CT scan ako ang usa ka pasyente may gala, humana ko gikuha ang gallbladder. Humana. Unya kay pag humana ko opera sa iyang gallbladder may gala, naman ko'y naghunitan nga bukol dito dapit sa pancreas. Gapatay. Gi-ultrasound, negative. Before sa operasyon CT scan, negative. Pag humag-opera, gi-ultrasound, gi-CT scan na po nako. Kung sa gibutang dito. Makita lang yung unsa gyud ka dili gini mo masaligan ang laboratory. Ang gibutang dito sa CT scan basig natuog siguro radiologist ani. The gallbladder is existing. Patay kang bata kag gioperahan na nako ng pasintiha. Wala na nay gallbladder. Pagka nya wag you mention ditong bukol nga gunitan nako may gala sa pancreas. Wala gyud kay alangan magkamali na kung kamot kag gikuot na nako. Ako na kung gigunitan pagkadako sa bukol noy. Ha? Jesus mao lagi na ni may gala. Kung alang-alang na yung doktor, babay gyud mo ba? Ambot lang gyud. Tiguang namin ni Dr. Derla. Semi-retire gini akong kumpare. May pa siya kay tanaw-tanaw lang sa langit. May pa siya matanaw-tanaw lang sa langit. Ako di man ko pwede noy. Kay madali man kog mamatay kung di ko magtanaw og pasyente. Mingawon man ko. Mingawon gali ko di ko opera isa ka adlaw. Mingaw kay ba? Mingon ko sa kong misis, mingaw man. Sa mingaw nga isa ka gatos nakita na imong pasyente. Gimingaw pa ka. Mamingawon ko wag kay operasyon may gala. Nurag nabutang na gud sa akong ba? Akong system nga muhiwa gyud. Mudugo. Mao na noy. Mao na siya nga diferensya sa tiguwa nga doktor o kanang ayaw po ng tiguwa. Kuan lang. Mature. Kana lang sa tawag ato si Father Labor man toy mo. Ikuan niya. Di man po siya gusto gurang. Bishop Ramonde, good morning. Are you watching me wherever you are?
dagang kayo ng mga pare po paminaw sa ako may gala ko sa imo kaingon ko nga sus nagpare pa lang yung taong pildi mo tanan ba kinangaway man kog visit may nga lang yun wa gyud mapare si Dr. Kagapi ba kay napare pa disgrasya katoliko no rebelde pa sa tanang kuan marebelde pag sa tanang good morning Father Gamboa kung napare pa siya siguro kung may gala ang sermon nako dito sa kuan ba ang sermon nako dito siguro sa Pisa ba about sa mga pare po bulakbul o saya lang gingnan ko sa akong mga rector sa kuan pa ko sa seminaryo pa ko kaning imong kinaiya Edward di ni mapakay basig ang Pope manaog diri sa Pilipinas para kasab-an lang gyud ka rebelde na gyud ko sa una pa may gala daghang gyud kay kog makita nga mali ka balik ko sa pagkakuan so itulo na to palpation auscultation percussion ang isa may gala Latin mo nang walay translation walay translation sa Bisaya kay Latin man functiolacia ay ambot kay ako upat man ko katuig na eskwela og Latin kay nagpari lagi so di bisag kung saan nimo Latin baliktad kasabot gyud ko ana gyud di lang ko kadongdong sa toy istorya ingon si Father Gamboa ba ug napari kadok ikaw nay Santo Papa maldito gyud ang Father ba maldito kusiyon gyud kanay mong singit nimo ba so ang functiolacia may gala Latin man na siya pasabot na nga dysfunction ang term sa English kana siya kinahanglan gyud na makita gyud sa doktor kung kung nagay dysfunction sa imong imong lihok ba para sa sakit sa tiyan unsa may tan-aw nimo sa dysfunction niya di siya mo ginawag lawom ba kay sakit ang iyang tiyan ano lang di ba dili niya lihokon ang iyang kuan di niya lihokon iyang tiyan nabuang na ning kuan akong iPhone may gala naglubat na pod di niya lihokon mo na siya functiolacia may gala kay sakit man kayo so isa na ka indication nga acute appendicitis na ba tiaw kita ninyo may gala isa lang ka aspeto dito Bisaya to isa lang ka aspeto sa examination makaibalo na ka acute appendicitis na ko di ba acute abdomen na siya unsa may pasabot sa acute abdomen cute ka Dili ay. Ang term sa acute meaning kuha na siya, emergency na siya mga manang. So, moingon ganang ang imong doktor, acute abdomen na siya, operahan gyud kagyud, walay pabor-pabor. Dili ka operahan baski pag unsang bayot imong gamiton why silbi kinahanglan abrihan gyud siya gyud. Kasabot mo, kasabotation mo. Okay, so katong 4 na physical examination is never performed by doctors katong mga batanon pa. Sao na nato ano magdala mo dos dito sa ilong clinic ba niya. Bunala niyo. Unsa man ka dili ka mag physical examination sa sigon sa gisulti ni Dr. Kagabi? Wa ka kya Pinoy? Pabayron pa ba ko nimo paggawas nako? The four aspects of physical examination should be performed by the doctor whatever your disease is. Walay pabor-pabor, walay laktaw kung hilot pa. Walay laktaw na dili na niya tanawon ang physical examination. Labaw na gyud ang auscultation. Ang problema nga mga manang kay dekorasyon lang man ang stethoscope sa siyang liog. Usay di pa gani ibutang sa dalunggan, ipabitay pa sa dili sa liog niya maminaw daw kuno sa iya sa inyong mga dunggan, sa inyong dughan unsa ba? Pero di ay ang stethoscope tuwa dito sa dalunggan. Saan pagkadungog nimo? Sa una may gala ba?
kanang klaseng sakit sa kasing-kasing, stethoscope na gamito na mo ba? Way atik ba? Ha? Walay tudi ikaw. Walay ECG sa una. Ha? 1978 na kay ECG magsauna magpa-ECG ka sa 1978 may gala pastilan. Ha? Mutawag pa ka ng espesyalista dito sa Manila ba? Ha? Karon yano-yanohon na ninyo ng ECG. Ha? Unahon pa ang tudi ko kaysa ECG. Wa mo kiyaw eh. Nga ang tudi ko is just for the bulbs. Ha? Walay lain. Kanang pagdako sa kasing-kasing, may bawaan na sa stethoscope ba? Kanang naay problema sa inyong mga balbula, mitral valve nga makita sa di ko, stethoscope lang na sa in-town eh. Ha? Prolapse, mitral prolapse, ay sus in-town. Sa sound lang na sa stethoscope ba? Mag-examine mi sa una, mag-examine mi sa University of Santo Tomas mag-examine, ipapaminaw sa amo ang sound sa kuan kay sa una recorded man. Ha? Tublok, kabalo na dayon ka unsa ganina. Split S2 equals mitral stenosis. Patay kang bata ka. Karon paminawa ang bagong doktor. Wa gani kay balog unsay systolic murmur or diastolic murmur. Bitaw, wala na atik ha. Wala na atik. Mo na problema mo na eh. Hapit na may mga retire ba. Kapila na sa akong classmate. Siguro isa kagatos naman siguro nag-retire sa akong kuan, akong mga classmate. Nagkita-kita man sa akong amigo nga katupad yun ako sa klase ba. Ngayon lagi sa ako nga, Ed, kunti na lang kayong nagkakuan. Kunti na lang kayong nagka-practice. Kailan ka ba mag-retire? Para sama na kita. Sama na tayo kung saan tayo magkuan. Ngayon po ko nga, suluha. Suluha kay dali ko mamatay kung retire ko ba? Labaw na yung sige tabi sa doktor sa kahanginan. Si Dr. Kagapi sini sa doktor sa kahanginan.